Mga residente sa Barangay Banago, Bacolod City ginareklamo ang pigaw kag mahinay nga supply sang tubig sa ilang lugar. Basiwa Prime Water ginako nga ginakulang gid man ang supply sang tubig. Yaring balita nga aton gintutukan. Sa Purok Kasagingan, Barangay Banago, malawig na nga reklamo ang mahigko nga supply sang tubig. Sa natigayon ng joint venture sa tunga sang Basiwa kag Prime Water, namutika na nga matamat kapag tinaw sang tubig nga ginasupply. Apang, panibago nga problema ang ilang ginatubang. Ang tubig, matinlo, apang ang supply, ginakulang naman. Sunod sa mga residente, kung kagahon lang mabaskog ang tubod, ganing ila supply sa bilog adlaw, ilaman ginakini. Gina-high blood kami sa Pulaw Bugtaw sang tubig. Tani kabay pa nga hindi lang matabo nga maamo na. Ay maluoy man sila sa taga Banago. Ay hindi lang taga Banago, bilog ay nga konsumidor sang Basiwa. Nobo ang amon tiyempo sa pagsalod, mahin madugay naman kay tungod halimbawa isa ka baldi kadugay ka makapapuno. O ti dugay naman ang imo ano eh hulat-hulat da. Para sa manugtala taho nga si Princess, pero wisyo ang kakulang sang supply sa tubig. Ilabi na, nga kinahanglanon ini, adlaw-adlaw. Ah, bao na mo daw tahong na gid. Hulat kayo matubod kay para makapanginaw kami. Pag-akos ng Basiwa Prime Water, kulang ang supply sa tubig sa Bacolod City, rason niya ginabaha sila sang reklamo sa mahina nga tubod. Kakulang man sang supply ang kausa nga dekolor ang nagagawa sa pila ka mga linya sa Bacolod. Dugay na nga issue, 10 years ago pa na nga kulang tubig sa Bacolod. Since nga kulang kita sa tubig, kulang kita sa supply, kita catch up sa progress ng Bacolod, no? Nag-develop kita water sources, nag-explore kita sa bulk water, explore man kita sa surface water, kagara man sa deep well. Nagpasalig ang kompanya nga tutukan ang repairs sa mga pipelines kag deep wells. Ang ini nga iloy, may ayo sa Basiwa Prime Water nga una na nagpasalig sang maayo nga serbisyo. Baskog pa more, please. Sa water, baskog pa more para mas manami na gid kay para ang amon nga lugar. Among kabatala binagid subong nga daan ka uso sa mga virus-virus. So dapat permi gid matinlo, maligo, permi para paano kami kapaligo kung kulang ang tubig. Upod, Kirina Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.